The Word of God, alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critical thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Agi og pangandam sa atong kaugalingon, sa di pa kita magatuon sa pulong sa Dios ni adlaw, gikinahanglan ang atong paglimpyo una sa atong mga tanlag aron kita maandam sa pagdawat sa pagtudlo sa balang pulong sa Dios. Gikinahanglan ang atong paghingalan o kumpisal sa atong mga sa nga nahimo ni adlaw. Ikinahanglan nga ito kining i-admit nga ito sa Diyos kamahan. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo, higala nga dili ka pa sa ka magtutuo. Ang isyo nga mong giatubang dili ang pagkumpisal, kundi ang pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluwas. Tuuhi siya o aron ikaw makasalmot o makaapil ni nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos o magkasabot ka na unya sa igatudlo at sa balang Espiritu Santo. Busa ampo kita sa hilom. Let us pray. We thank you, Father, for this opportunity of studying your word. We pray that God, the Holy Spirit, will enlighten us and challenge us ining among pag-isgutan nga mga doktrina ining nga puna. Kintanan mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among manluluwas. Amen. Well, niano sa kita sa atong naandan nga pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa niining ministry o kining tanan nga itong gidawat, grasya, kinigikan sa Dios. We do not deserve it. So, buhi pa ta sa atong lawas, askil kita o natas kasanag sa atong pangisip, ipabuhi pa ta sa Dios, gumikan kay na siya plano sa atong kinabuhi o kining tanan na nagpahitabo sa atong kinabuhi, grasya lang. Grasya kini sa Dios. Tungod kini siyang kaluoy, sa iyang gugma, kortesiya, o sa iyang grasya. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Kaya nga kini grasya man. Okay? So, karon mo padayon kita sa atong gitunan, ang atong hilisgutan nga bahin sa Great Power Experiment. Okay, ang ito ipadayon, kinidayon, ato nang giingon last time that we met sa atong Bible study na usa ka magtutuo kang Kristo, kinahanglan mo tuman na siya sa sugo sa Dios diha sa 1 Pedro 3:18 nga paimangno kanato sa tuon sa pulong sa Dios kay giingon man diha sa 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. Ikinahanglan nga itong pagtuon lagi aron kita magkakatuon pagdugang may tungod kang Ginoong Jesucristo, may tungod sa Dios. Okay? Apan dili kita kinabuhi sa espirituhanong panginabuhi na talangsaon kining panginabuhi in the human method
kung ato kining buhaton sa tinawhanon dili mahimo. It can only be lived, makinabuhi lang nato kini pinaagi sa espirituhanon nga mga pamaagi iya sa Dios ug dili sa tao. Inumduman ta nga ang Christian way of life is a supernatural way of life. Talagsaon kini ug labaw pa kini sa ordinaryo. Okay? Supernatural good. So we have to remember again sa ingnon ta unom ka mga requirements o ingnon ta mga prerequisites nga atong sundon aron kita makakinabuhi nining maong talagsaon nga espiritu anong panginabuhi. Una niini mao nga himuon nato kini nga naandan routine. So usa kining requirement nga kinahanglan kining routine. Adlaw-adlaw na walay paghunong kay mo kining mando sa Dios nga patunon ta niya aron kita motubo espirituhanon. Okay? So routine, sunod atong i-organize, atong ipahinula ang atong kinabuhi. Dili magkaguliyang. We have to organize our life. Ang ikatulo mao ang true scale of values, ang tukma o gusto ng mga pasiuna. Number 4 mao ang atong pagbuhat ng mga desisyon, paghimo mga desisyon nga husto. Making good and right decisions o kini mahimo lamang nato kini sud diha sa operational divine atmosphere sa matang magtotoo. Di nato kini panag-iya kining o pagtuma din mo requirement kung tuwa ta sa gawas, kung wa ta sa divine atmosphere. Kaya mo kini ang divine atmosphere, mo kini ang unsa area of strength. Kung ikaw himong desisyon, kinahanglan imong himuon na sod sa operational divine atmosphere. Kaya kung imong himuon na diya sa sod, sigurado ka na nga gusto, tukma, o maayo nga desisyon. So mo ka na ikaw pa, ikalima, ang imong perseverance, ang imong pagkamalahutayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. O ang ikaulong, mao ang imong persistency, ang imong sa mainiton sa synonym kini sa pagkamalahutayon, pagkamatinud-anon, ang tumabot na nato ang atong tumong. So, okay. Sa tinuod, no, sa ato ng pagkinabuhing Kristohanon, ang gingon tang unique spiritual life, when we are not doing the right thing in a right way, then atong gisakit o atong gipalong ang Espiritu Santo. Na ay bersikulo nag-iingon nga sa panahon nga kita makasala, makabuhat og sala, we are grieving, we are quenching or quelching the Holy Spirit. So when we are not doing the right thing in a right way, mo na atong mapaong o atong masakit ang Espiritu Santo. So you can see here how critical these things are. Unsa kabilihon may danon kini mga butangan. All of these things kinahanglan atong hinumduman nga kining tanan nga atong ginahisgutan, kining tanan nga atong nakatunan. Grasya. Mao kini ang grasya sa Dios. And grace, as we know, is what we don't deserve. We do not learn, we do not work for. So, okay. Unsa man ang baptism of the Holy Spirit? Ang pagbautismo sa Espiritu Santo, mao kini ang kapasikaran alang sa extension of the great power experiment for every church age believer. That's the basis. Diya sa Acts 1:8, the Holy Spirit will come down to baptize us. Nga mo, unsa, mo bautismo ka nato.
Now, the church age believer, usa ka manununod. Ikaw ba karon nga sakop sa harianong panimalay sa Dios o niya ka sa panahon sa simbahan nga magtuo ka, ikaw manununod o ikaw hiniusa kaubang manununod ni Ginoong Jesucristo. You are an heir and the joint heir of the Lord Jesus Christ. But even if we are all heirs, bisan todo kita mga manununod, we have equal privileges and equal opportunities. Dili gihapon nato madawat ang inheritance nga gitawag nato escrow blessings in the eternal state. Dili nato madawat if kung mapakyas kita sa pagtuman sa mga requirements ni ining pagkinabuhing espirituanon. So, if we fail to accomplish God's requirements for us to meet, then dili na tumadawat ang atong inheritance na escrow blessings. So, kung atong i-sum up kini, atong kining just to sum up, okay? In a nutshell, if we are negative, sa panahon nga kita magnegatibo, moingon ta nga wa ko'y panahon, wa ko'y interes, wa ko'y gana sa pagtuon sa pulong sa Dios. Now, dili kita makadawat niining atong gisgutan karon nga pagka manununod ang atong mga panulundon. But of course, why question? Anto tas langit. Kaya ikaw magtutuo man, gipasaligan man ta sa Dios nga kita muuban sa Dios dito sa langit hangtod kay kita mga magtutuo man. Okay? Ngano man. Well, akong giingon kanimo di kita makadawat sa pagka manununod o katong mga panulundon, why escrow blessings tungod kay wa man ta magkabot lagi sa capacity righteousness nga mao man kini ang gikinahanglan nga atong kabuton, maangkon. O man ta mosunod sa panginahanglan sa standard sa Dios. We fail to accomplish the requirement in God's standard. So I hope na klaro nimo na. So while we are still here, din sa phase 2 sa plano sa Dios, we have to redeem the time. Kinahanglan atong lukaton ng panahon. Fix our eyes on our goal. Unsay atong goal? Spiritual maturity. We have to follow the rules in the protocol plan of God. Like following the rules in any game. Kung mo-apil kang usa ka duwa, kinahanglan nga ikaw mahibaw sa mga lagda yan ang maong duwa. Otherwise, ma-disqualify ka. Do not allow yourself to be disqualified in the game plan. Remember, the protocol plan, inumdo ka ang descriptions of protocol plan of God, a right thing done in a right way. Ug ayaw kalimti ang great power experiment sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo o sa church age. Our Lord Jesus Christ, before He ascended to heaven, una siya mukayab dito sa langit, misaan nga ito sa mga disipulo niya nga ang Espiritu Santo mukonsad aron sa pagbautismo kanila. Romans 8:16-17, the Holy Spirit will testify that we are heirs as children of God. This means, ang Griego nga pulong teknon, meaning learned, guided by God. Kung sa maning guided, inagak kita sa Dios. It is true nga kitang mga magtotoo, mga manununod sa langit. But we cannot receive our panulundon if we do not meet sa mga requirements niini. Our being heirs does not mean we automatically receive our inheritance, escrow blessings. Dili automatic without following the rules to be able to receive it in the eternal state. Kinahanglan atong tumanon
sundon ang mga lagda to be able to receive it in the eternal state. Remember, dito sa karaang tugon, daang tugon, the Old Testament plan of God, gitawag to unsa ritual plan of God. Ay kanto sila, nagabuhat sila mga ritual, mga seremonyas. Okay? Apan kita karon sa New Testament, the New Testament plan of God, gitawag na kini protocol plan of God. Protocol. Now, we already learned that the church age is a mystery age. Mystery, tinago. Now, the doctrines of this age are called mystery doctrines. Kini mga itong ipangtunan karon, gitawag ni mystery doctrines. In the Old Testament, believers follow the Mosaic law of Moses. Now, in the New Testament, kitang mga magtutuo follow the law of the Spirit, which is the royal law. Royal, halianon nga, balaod ang itong isunod. O usab, paglabas sa itong panumduman, din hato'y tulo ka mga codexes. Codex. Tulo. 3 codexes. Ang Codex 1, mao kato'y may kalabutan sa napulo ka sugo, the 10 Commandments. Ang Codex 2, mao na ang pagka-espirituanon, spirituality. Ug ang ikatulo nga Codex, Codex 3, mao na kini ang mga unsa balaod sa atong pangagamanan. Our balaod sa atong gisunod karon, pamalaod sa pangagamanan. This is the establishment. Okay? So, Codex 1, the 10 Commandments. Codex 2, spirituality. Codex 3, establishment. Now, tuod, dito sa karaang panahon, daang tugon, wa kining pila ka kung pag-isgutan, wa ni nila. Did not have or did not exist in the Old Testament. Number 1, portfolio of invisible assets. Wa sila nini. Number 2, ang napo ka solusyon sa mga problema nga gihatag sa Dios at magtotoo. 10 problem-solving devices. Wa sila niya itong Old Testament. Wa sila usap niya itong grace apparatus for perception. Ang grasyang paagi sa pagpanabot. Wala sila. Wala sila rebound. Wala sila pagkumpisal, etc. Remember, all believers dinhi sa atong panahon sa simbahan, church age, are royal priests. Ikaw nga magtutuo karon ni nasud ka nining panahon sa simbahan, ikaw harianon nga saserdote. Pari, ang tanan nga mga magtutuo ni ining panahon sa simbahan, gipuy-an sa Espiritu Santo. Mo ni gitawag nito indwelling. Kitang mga magtuo sa panahon sa simbahan karon, gipuy-an ta sa Espiritu Santo. Mo kanay indwelling. Dili infilling. Ang infilling, kay naman ko'y uban nga nagalibog, meaning infilling o indwelling. Ang indwelling mo, kini ang pagpuyo. Ang infilling mo, kini ang pagpuno. Okay? So, I hope na klaro ni mo na. So, ang balikon, nagkitang tanan mga magtutuo sud nining panahon sa simbahan, gipuy-an kita sa Espiritu Santo. Believers in the Old Testament were only endued by the Holy Spirit. Endued. Endowment ang ila. E-N-D-U-E-M-E-N-T. Endowment. Whereas ang ato, karong New Testament, sa church age, kita indwelling. See? Once, kadto silang Old Testament, once they sin, the Holy Spirit departs from them. Muhawa. Mo na endowment. Apan kita karon sa simbahan, we are indwelt by the Holy Spirit. Okay? Bueno, mo hawa
man ang Espiritu Santo ang dili kay hawa yun masakit basta mubuhatang sa o dili siya makalihok sa iyang function sa iyang ministeryo in his ministry of enabling power ngadto sa usa ka magtotoo kaya nga naman tuod sa panatagan gihapon kita sa Dios og grasya sa pagbalik nga mao kana ang rebound confession imo lang kanang hinahanglan ngadto sa tubangan sa Dios ug siya matinumanon kasaligan nga siya mopasaylo niya na. So mo ni diferensya. In the Old Testament, they were only endued. Kita nining New Testament, we are indwelled. Now, okay, by the way, what is modus operandi as compared to modus vivendi? Kining pulong modus operandi o modus vivendi, Latin kining mga pulong. Okay? Ang modus operandi mo kini ang pamaagi o paagi. So, how to function in the protocol plan of God. Okay? Modus operandi mo ni paagi. Ang modus vivendi mo na kana ang panagawi sa kinabuhi. Okay? Now, the resurrection of our Lord Jesus Christ is what gives us the lifestyle niining panagawi sa atong pagka-Kristohanon, pagka-magtotoo. Ang Colossus 3:1 nagasulti, if you have been raised with Christ, then our lifestyle should be based on heaven. Ang ato bang pagnagawi, kinahanglan nga pinasikad na kini sa langit, living life in the light of eternity. Monibot pasabot. We live a life in the light of eternity. Now, the great power experiment of the Lord Jesus Christ, hypostatic union, mao katong establishment of the church age, katong pagpahimutang sa panahon sa simbahan. The great power experiment of the hypostatic union, mao kadto is the one that separates the age of Israel and the church age. Mo'y nagabuwag sa age of Israel and the age of the church. What power that resurrected the Lord Jesus Christ? Mo na yung pautanan nimo. Unsa man gahuma ang nakapabanhaw kang Ginoong Kristo. Ang unsa gahom sa Espiritu Santo o sa Diyos nga man. Now, the same power karon is being left to us, church age believers. Kining maong gahom nga nakapabanhaw kang Ginoong Kristo. Mapuning maong gahom yapon nga gibilin kini ngali ka nato. Kining maong gahom is from God the Father and God the Holy Spirit. Okay? God's plan is perfect. Timanan nato ka na. Hingpit ang plano sa Diyos. Only a perfect person can produce a perfect plan. No? And since God is perfect, His plan is perfect. Mao ka na angay na itong hinugtukan. Ang plano sa Diyos does not change. Whether or not man accepts it, it does not change. God's plan is protocol. Only inside the divine dynasphere that believers can execute God's protocol plan. More na the only way na atong matuman ang protocol plan sa Diyos. Kung naa kita sa sod niya ng dapit nga may gahom. Dapit nga may gahom. Gahom ka na sa Diyos. Panaging protocol plan of God or unsa operational divine dynasphere. Kitang mga magtotoo niining panahon simbahan. Mga sakop kita sa harianong panimalay sa Diyos. We are members of the royal family of God. And so kita mga aristocrats, gitawag tawag mga aristocrats. We are supposed to know the royal family
modus operandi, and the royal family, modus vivendi, panagawi. Kinahanglan na itong mahibawan kini. Ano natuon ta niini? The Christian way of life, as we know, is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Now, kung unsa man ang gisud sa Dios sa iyang dekrito, what God has decreed will never ever change. Di na namosa. That proves how perfect His plan is. All that happens to man has already been programmed in the divine decrees. Gisud na sa maong mga dekrito sa Dios. And no man can change God's plan. No man. There is no place of human dynamics in God's perfect plan. The great power experiment was used by the humanity of the Lord Jesus Christ during His first advent. Gigamit kining Ginoong Kristong kining maong gaong sa iyang pag-anhi sa unang higayon. Iya kining gigamit mo kadto nga napamatuod gyud niya nga mosalir di ay gyud. And the Lord Jesus Christ has left kinining great power experiment ngari kanato nga mga magtotoo ning panahon sa simbahan. No one can execute God's protocol plan without this great power experiment pinagi sa Espiritu Santo sud sa operational divine dynasty. The protocol plan of God emphasizes nagahatag og gibugaton sa paggamit ni ining Diyos nun nga gawom. Unsa pa ang Diyos nun nga gawom? Ang pulong sa Diyos. Kini nga itong gitulnan. When we talk about great power experiment, it means the divine power. Gawom sa Diyos. The protocol plan of God emphasizes aristocracy by storing up divine production. Ang atong pagtigong o mga Diyos ng mga binuhatan. Diyos ng dilitawanon. The full power, ang tibuok gyud nga gahom sa Diyos, available na karon mismo panahon na. It's all available right now. Ang sa gisulti si Bruhanon 4:12, nga siya sagad na itong ginabasa dire, sa di pa ta magsugod sa pagtuon sa pulong sa Diyos, for the word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, o guban pa. Now, by the way, sila si Abraham, si David, si Moises, o guban pa, gitawag to sila og visible heroes, dayang ng mga bayani. But kita karon sa church age, kitang mga magtotoo sa church age, functioning in life with Bible doctrine, gitawag taog invisible heroes. Dili dayang. Okay? Church age believers have to learn what protocol means. Unsa man to pagkatog unsay protocol. Makatunan lang nato kini pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pagtuon sa plano sa Dios. O pagtuon unsaon pagkabot ang espirituhanong pagkamtong. And become unsang mga heroes kita? Invisible heroes. Dili dayang nga mga bayani. This is the only way to glorify God. Kinilang ang bugtong pagi nga kita makahimaya sa Dios. Hebrews 11:6 unsay gisulti, without faith it is impossible to please God. Kung way pagtuo, dili mahimo ang pag-unsa, pagpahimuot sa Dios. So, how does a believer glorify God? Unsa may tubag? By fulfilling the protocol plan of God inside, soul, sa operational divine sphere, executing the spiritual life and reaching spiritual maturity. Ang spiritual maturity din imo na ginangalan pleroma stage.
capacity stage. Okay? Now, kitang mga magtutuo, gikinahanglan po nato, hinumduman, kining itawag nato, balance of residency. Kung sa may buta sa mut nini, balance ba sa atong pagkaana diha sa atong kalag? Bible doctrine plus feeling of the Holy Spirit. Mo kining duha. Balance of residency. Pulong sa Dios ug ang pagpuno sa Espiritu Santo. So a believer has to study, has to learn, has to apply Bible doctrine. SLA. Study, learn, and apply. Study, learn, and apply the Word of God. Now, the protocol plan of God is described, again, as a right thing done in the right way. Okay? A believer who performs and functions God's plan, pinagi sa iyang enerhiya sa iyang unod, energy of the flesh, is doing the right thing in a wrong way. A believer who performs or functions God's plan through his energy of the flesh is doing the right thing in a wrong way. Sayo, mapangit. Only a right thing done in the right way is God's perfect protocol plan of God. When the right thing is done in the wrong way, that means the end does not justify the means. Example, naa kay apuhan, you have a grandmother who is rich and you want to avail of her money, dato nga imong lola o niya buot ka nga mo pahimo sa iyang pagkaadunahan, want to avail of her money as soon as possible, although you already know you are the heir. Ikaw, manununod. Okay? But in order to make use of the money, soonest you have a bad idea. And what is that? The end does not justify the means. You know what I mean? Okay. Inside the protocol plan of God, by the way, is where the filling of the Holy Spirit is. And what you produce is only divine good. Mao ka nang gold, silver, and precious stones nga gisgutan niya sa 1 Corinto 3:12. Okay? Okay, unsay ibot ipasabot sa divine good. Kay duha man ka good. Okay? Divine good o human good. Okay, what can you define? Or how can you define divine good? Well, divine good is anything and everything a believer does inside the divine sphere. Mao kanay divine good. Whereas, on the other side, human good is also anything and everything a believer does outside of the divine sphere. Mao na human good. Okay. Ang divine good is equivalent to what? Gold, silver, and precious stones. Bulawan, sa gold, silver, and precious stones. 1 Corinthians 3:12. Whereas ang human good, equivalent ka na sa unsa? Wood, hay, and stubble. So, papilion tayo. It's a matter of choice na po. You see, the humanity of Christ, ang iyang pagkatao, utilized the prototype divine sphere. Thus, he was a winner. Nahimo siyang mananaw. Okay? Malampuson, mananaw. Now we are mandated to reside and function inside the operational divine sphere. The Lord Jesus Christ, great power experiment during his first advent, nagmalampuson siya o iya yung napamatuod
nga misalir yun. God respects our volitions, decision. We are the only one responsible, answerable, and accountable for our decision. Wailain, ikaw o ako ra. Ikaw, pasabot ako, kung ikaw muhimong desisyon, ikaw ra po ba? Kung ako muhimong desisyon, ako ra po ba? You see? So we cannot deny, we cannot justify our wrongdoings. Kaya ang Diyos hingpit. God is perfectly fair. He perfectly blesses a believer who is mature, spiritually mature. But He spanks a believer who is carnal and reversionistic. So, that means God is perfectly fair. Makiangayon. Hingpit na makiangayon ng Diyos. We are subject to decide in life. Basta? Besides, all of life is decision-making. Tanan sa atong kinabuhi, maghimot ang mga desisyon. Rebound is very, very important doctrine for every believer. Timanaan na ito na. Ang pagkumpisal. Without it, we cannot grow spiritually. Always remember, a right thing done in the right way is right. Timanaan na ito nga dili kita mahog, dili totoo ka mga arrogant skills, nungdong ka, self-justification, self-deception, and self-absorption. Kining great power experiment can be used by every church and believer in his spiritual life. Inumdum kaon sa atong giwalagway sa spiritual life, Eusebia. I hope din anin mo kalimtan. Eusebia, ang bot sa bot, godliness ang iyong pagka-Diyos nun. Diyos nun, spiritual life. The unique, fantastic, sophisticated spiritual life of a believer. We believers should know the protocol as mandated by God, how to live His protocol plan. How? John? By taking in doctrine on a daily basis, adlaw-adlaw. Nga mga adlaw-adlaw man yun? Alam mo yung grabe hapon ng adlaw-adlaw. Ang uban ka naman yung siyang di ba mo mabuang di Biblia? Pagkatawa mo, smile na lang ko anak na mo ingon na. Muna nga, di ay gikinahanglan na itong pagtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw on a daily basis kay ngano, kita mo kaon pong luto adlaw-adlaw. Kaon tao, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Gikinahanglan na itong pakano ng atong kalagmaw kini. Atong gitunan, atong gibuhat karon. This is the process of feeding our soul. Kung imong i-metabolize, kanang imong nga nakatunan ng mga pulong sa Diyos, metabolize it. Ay kining, by the way, kining metabolism, kinibang aning process sa metabolism. Okay. Mukaon ta, mutangka na ta sa lamisa, nanay ang mga pagkaon diha. Okay? Musugod ng tagkaon, unya, unsa magi process ng pagkaon natural, ang atong normal nga buhat unsa, kuha ta sa kutsara o tinidor o atong unsa, kuhaan ka ng pagkaon o atong ibutang sa itong baba. Okay? Ngayon, sa isunod, pagbutang sa itong baba sa pagkaon, sa itong buhaton, ang imong tunlon dayon, kinahanglan nga imong unsa, imong usapon. Usapon, hinay-hinay. O niya ka ng imong kabubuton, naglihok. Ang imong kabubuton, imong volition, maglihok. Aho ba kaning tunlon o di? Okay? Sa wapa ka gani mo, unsa mo, punit sa pagkaon, o panimo punita sa imong kutsara, mulihok to imong kabubuton. Aho ba kaning isuod sa akong baba? Okay? So, sige, lihok. Decision-making lagi. All of life. So, umayon ka nga, sige, akong usapon. Okay.
hinsugot ang imong volition o imong kaubuton niya. Akong usapon. Nya mag-usap nimo, ang imo na pong volition niya, imo ba ka ng tunlon? Okay? So, ang imo na pong kabubuton, giagad. Imo ba kang tunlon o di? Okay. Unya mo yung okay, ang tunlon. Atol na nimo, ang imong pagkaon. Pagsuod na sa imong pagkaon dito sa imong unsa, istomago. Ang pangutana, ang tanan nimo na kaon, utan baron, baboy baron, karne, unsa, nasagol naman to. Kung imong giton kanto sa imo, nahug sa imong istomago, pangutana, diha ba imong gihimo? Did you do anything sa paggaling niya itong imong gikaon? Nga, unsa may resulta ito nga, abot siya ng istomago, mulihok siya mo, unsa, mugaling kanto o mo adto to sa nagkalanlain imong silda sa imong lawas. Aron, unsa, mahimo ng kusog, kabaskog, kaaskil sa imong lawas. Diba? Kadtong pagaling niya to, imo itong buhat, di ra ba? Buhat sa Dios, grasya. Ano yung gingon na to? Grasya. Liho kong buhat sa Dios kanto. Aron kanto mahimo, unsa. Di na ko makakita sa imong gikaon nga utan o unsa dahil imong gipangkaon dito. Di na ako makita kay na unsa. Nagaling. Namita mo na yung gitawag na ito. Nametabolize na diha sa imong lawas. O, maupo ka na ang process kaamgid sa atong kalag. Ang atong kalag, nanginahanglang pagkaon. Aron mahimong askil, baskog, o himsog ang atong kalag. Pinagis pagpakaon sa pulong sa Dios. Nagi-andam. Kinsay ga-andam. Ang Espiritu Santo mo'y ga-andam. Niining atong gipangisgutan ng mga pulong sa Dios. Mauni ang kalanon sa atong kalag. Ug sige na ito pagkaon. Adlaw-adlaw. Hangtod mahimo kining unsa. Hamtong espirituhanon. Ug mao kana ang process nga itong pasabot kanimo. Aron kita maka-function ingon nga mga anak sa Dios sa atong spiritual life, which is atong kung gingon nga eusebia, godliness, ang pagka-Diyos nun. So, gikinahanglan din nato ang pagkatuon sa protocol as mandated by God, how to live sa iyang protocol plan. Pinaagi lang sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw, di ka magagahig 24 o sa ka-oras. Nagyatagan ta sa Diyos o 24 oras kada adlaw. Di ka magagahin. O usa ka oras, alang kaniya. Alang sa pagpakaon sa imong kalang. You see? Okay, akong balikon. A right thing done in a wrong way is wrong. Only a right thing done in a right way is God's protocol plan. The right way is compatible with God's perfect plan. The right thing is done in the right way only when we are inside the operational divine atmosphere, utilizing the divine power. Now, ato kining ipadayon sa sunod nga higayon. Hugma, mayon kita. Hugma. Kay adlaw-adlaw naman ta magtuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan ang atong adlaw-adlaw pagpakaon sa atong kalag. Kay kini lamang ang paagi nga kita makahimaya sa Dios o kita makadawat sa mga extra blessings, mga panalangin na gikan sa Dios. Otherwise, dili kita takos, maatay capacity pagdawat nini kung wa kita pagtagan sa pagpakaon sa atong kalag. Magamputa. With your heads bowed and your eyes closed,
we dedicate the closing moments of our worship service kay kini pagsimba man sa Diyos. To anybody who is here without Christ, without hope, and without eternal life, we want you to know that Jesus Christ had you personally in mind when He went to the cross. Ikaw ra ang diha sa iyang una-una. And every sin, matag sa, that you have ever committed, past, present, or future, has been imputed to Him and judged. So that right where you sit right now, you can have eternal life by simply believing in the Lord Jesus Christ. Jesus Christ took your place on the cross. Siya ang mipuli. He was judged for your sins. He carried all our sins in His own body on the cross. Our sins had been judged. The door of salvation, the door of eternal life is now open. Bukas na. And how do you walk through it? Anyone who believes in Jesus Christ shall never perish but have eternal life. John 3:16. Right where you sit right now, diin ka na himutang karon. You have the opportunity, you have the freedom, and you have the privacy to believe in Jesus Christ. Ngano? Your head is bowed, your eyes are closed. That means you have privacy in your soul. Your soul is where you think. Your soul is where you make your decisions. Volition or free will belongs to the soul. And right now, in the privacy of your soul, forming the sentences in thought only, sa imo lang una-una, in thought only, inaudibly, you can tell God the Father that you are believing in Jesus Christ. And that is the moment of eternal life for you. Your option, your opportunity. Magampo ta. We are grateful, Heavenly Father, for the privilege and the opportunity of fellowshipping in your word today. Challenge us by these things, O Lord, for we ask it in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen.